Usa sa mga frontliner group nga giumol sa Cebu City mao ang COVID Action Team. Sila ang magdakop sa mga ECQ violators. Kay risgo kayo aduna usay prayer warriors. Alang sa ilang mga frontliners. Ato silang ila-ilahon nining report. Sila ang mga prayer warriors nga nakapwisto sa Plaza Independencia. Gawa sa spiritual enhancement sa mga madagpan nga violators, ang tahas nila maugyod ang pag-ampo alang sila mga kauban nga mo-field. Sa ngalan sa mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. At tubangan sa imahin ni Senyor Santo Niño ug sa mahal nga Birhen Maria, nangaliya sila sa kaluwasan, ilabi na sila mga kauban nga nasa field nga exposed kaayo sa peligro. Pulo sila aktibo sa simbahan sa ilang mga dapit nga katambayayong sa paghatag og tambag espiritual sa mga tao. Si Brad Cesar, admitido nga usahay mahadlok siya apan gisalig nila ang tanan sa kahitasan nga mao'y nagluwas kanila. Kaluoy sa Ginoo, kaluoy ni Senyor Santo Niño sa mahal nga Birhen Maria, labi na gyud. No, salig kay ko ni sa intercession ni San Padre Pio. No, kay bag-o gyud siya kayo nga santo ba. Ni negative gyud tanan ang mga igsuon diya sa prod team. Matod silang labaw sa COVID Action Team nga epektibo ang pag-ampo nga mao'y nakaluwas kanila gikan sa virus. Gikalipay kaayo namo nga bisan sa among ka-expose sa gawas, bisan sa among ka-expose sa mga tao, sa 35 ka buok wala joy nagpositive. Unya wa koy laing inuntang wa koy pagduda nga tungod na sa among pagampo. Kauban si Rinante Quinones, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.